Hi, good morning mga kaigsunan. Daghang salamat no sa kabuntagon nga gihatag sa tuwa sa atong labaw nga makagahom karon. We are so blessed mga kaigsunan nga nakamata pa ta karon no sa kadaghan sa mga tawo nga nangamatay karong adlaw. But we are so blessed kay nakamata pa ta karon. So thank you Lord Jesus Lord for everything Lord. Sa imong kaayo Lord, dili ka namo Lord. Unta nga kani gamay nga mensahe Lord makahatag og dugang kaalam sa mga tao nga naminaw karong kabuntaga. In Jesus name we pray. Amen. So mga kaigsunan, before ta mag-start, na ako YouTube channel no. Makita dito sa kuang YouTube channel ang pangalan no kay ang jail officer nga Kristohanon. So muna mga kaigsunan ang ato ang YouTube channel. So please like and subscribe. So thank you mga kaigsunan. So mga kaigsunan, sugdan na nato ang atong Bible verse today. Gamay ra kay siya nga verse mga kaigsunan, at least nga makadugang sa ato og kaalam sa ginagmay nga mga panahon nga to ang ginashare diri. So mga kaigsunan, ang atong topic karon mga kaigsunan nga makita sa 1 Pedro 5:8-9. So giingon diha mga kaigsunan nga pag maigmat o pag magbinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulog nangita og tukbunon, liguna ang inyong pagtuo ug sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtotoo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang alantuson. So mga kaigsunan no, ang ipaabot diya sa atong labong mga gahom mga kaigsunan nga magbinantayon kita og magmaigmat sa tuang tagsa ka kinabuhi. We have a lots of temptation sa kalibutan mga kaigsunan. Ang atuang kaugalingon mga kaigsunan prone kayo always sa mga dili maayong tentasyon, sama sa mga sugal, sama sa mga bisyo, sama sa mga pagpangabit, sama sa mga pagpanglibak, sama sa pagbuhat o dili maayo, sa pagpatay, sa pagpangrip, sama sa pagpangawat. So always nato hinumanduman mga kaigsunan nga dapat magmaigmata sa tuang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kay sisitan mga kaigsunan, mura na siya glayon mga kaigsunan nga once makakita og opportunity, magalirong-alirong na siya sa imuhang kinabuhi no. Magalirong-alirong na siya once nga makita niya nga nakay weakness diya nga matempt ka diya sa mudasmag mga kaigsunan, dasmagan ni kaniya. So once nga madasmagan, dili ingon madasmagan mga kaigsunan, gipaaka dariya. Dasmagan kaniya mga kaigsunan nga ihatag niya ang imuhang mas weak ka diya no, temptation no. So sama sa example babae no, nakita ka babae na minyo ka, nakauban ka sa tropa ng mga grupo. So na ila-ila nimo simpre kay simpre mag ila-ila lagi ana. Pagman nimo ila-ila kato nga baay pod walay pares no, walay partner. Simpre nakita sa nimo crush kay kaniya kay ay gwapo ka no. Nana, pero remember mga kaigsunan, you are married minyo ka. So muna mga kaigsunan nga always nato hinumduman nga ang tentasyon na always no. Labi na magpadala kasi imong gibati nga gignan lang kagwapo agad pug ka. No mga kaigsunan, mga pamaagi na ni kuan, minyo biya ka, kabalo siya nga minyo ka no. Labi na og nay mga babae pod nga mga inana mo sa kes panahon. Ang ilang opportunity lang is i-try lang kanila og masakay para madala kasi imuhang gibati. Pero wala kabalo mga kaigsunan nga tricks na to ni Satan. Ginahinay na kinagdakmal. So once nga mukagat ka, so impas ka. Daw bi og manumbong tong babae dayon. Isumbong ka, no? Tiksa ng imuhang asawa or dili mag-send og video nga nakighilawas ka sa iya. So muna mga kaigsunan, impas ta. So mga kaigsunan no, always ato hinumduman mga kaigsunan nga magmaigmata o magbinantayon sa ato ang kaugalingon. Kay tanan mga opportunity nga mga makasala ta mga kaigsunan, naari na di mga kaigsunan. Remember nga ang tao makasala sa hunang-huna, sa pulong ug sa buhat no. Kung unsa ang imong ginahuna nga daotan, makasala ka. So kung unsa ang imong pamulong nga daotan, makasala ka. Kung unsa ang imong sa hunang-huna, sa pulong ug sa buhat, so unsa imong gibuhat diya, makasala ka. So always na magbinantayon ta mga kaigsunan, sama sa kidlat bang abtik kayo no. Pag mupitik ang kidlat na dapat mga kaigsunan, dili ta dapat madalas mga tentasyon. So ang giingon pud diha mga kaigsunan, sa last liguna ang inyong pagtuo ug sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa susamang alantuson. So magpakatatag kita mga kaigsunan, liguno na to atong kaugalingon mga kaigsunan. So daw man to pagpakalikon sa atong kaugalingon mga kaigsunan nga wala man tay relasyon sa Ginoo. So mga kaigsunan, dapat mga kaigsunan nakita relasyon sa Ginoo.
Dili kay ingon lang nga kaila ko Ginoo. Kaila mo ko niya. Gampo ko sigop pa nga di. Oh, wala man kay sunan no. Once nga makonekta sa Ginoo makigsunan, kung unsa ato ang binuhatan makigsunan, isurrender nato na makigsunan. Gato ka Ginoo pero ang imong mga binuhatan mao ra gyapon nga panglibak. Gasige ra gyapon kag tuo sa mga istorya nga hatod-hatod sa himuon na nimong propaganda ang imong mga istorya no. Nga wala nang kabalo no nga ginihingi nagdakmal ni Satan. Always remember that makigsunan, tricks ng Satan. Abi nimo og normal na siya nga chika-chika pero giabot na kas panghilabot sa imong isig kaingon no. Do not be judged. Do not be judged and you will not be judged no. Muna siya makigsunan natong ayo pag-judge imong isig tao sa para di sa kay-judge. So makigsunan always ato hinumduman nga dili ra ikaw ang gitest ana nga susamang pagsulay. Ang katong tanan nga mga tao nga nagtuo sa Dios, nagtuo sa atoong labong makagahom, giagi na sila pagsulay sa ilang tagatag sa kakinabuhi. Mao nang once nga naay mga tentasyon mo ampo kita sa mudasit sa atong labong makagahom. Ato lang ipiyong atong mata, i-connect nato sa iya nga Lord, wada ani nga mga dili maayong nga hunahuna, dili na ko mga maayong nga buhat o dili nga maayong nga pamulungan. Kay once nga unsay atong gabation sa atong kasing-kasing mga igsunan, mo ganay ipagawa sa atong baba. Munang always remember that mga igsunan. So magbinantayon ta mga igsunan sama sa usa ka leon. O sama sa kidlat nga kay ang ato ang kontra mga igsunan sama sa usa ka leon nga gaalirong-alirong na sa sisitan. Once nga matagaan mo sa opportunity, dakmalan ka. So once nga madakmal na ka, man ang giingon nga impas. So muna mga igsunan nga dapat magpakalig-on ta sa tuwang labong makagahom. Dito ta muhugot og kusog sa iya makigsunan. Kay kabalo ko makigsunan nga I was there before during my time no nga lisod kayo biyaan ang mga dili maayong bisyo makigsunan, mga pag-inom, pagsigarilyo, muhantong pa sa dili maayong bisyo. So muna makigsunan ato kinang always sinumduman nga ang makatabang sa ato mismo makigsunan ang labong makagahom nito makigsunan. Once mo submit sa iya makigsunan kung unsa tong mga binuhatan sa una, mga unrighteous doing, magpaka-righteous ta. From disobedience, mo-obey ta sa atong labong makagahom. Muna ang sikreto mga kaigsunan sa pagpuyo nga malinaw na atong kinabuhi mga kaigsunan. Kaya ang tinuod nga kalipay mga kaigsunan, wala anang mga tentasyon, wala nga sitan na ara sa atong labong makagahom. Muna akong na-experience karon mga kaigsunan. I'm so blessed mga kaigsunan nga giluwas ko sa atong labong makagahom. Amen. So thank you for that matter, Lord Jesus Lord. So mga kaigsunan, always hinumduman nga magbinantayon ta ug magmaigmat ta. Kaya nga atong kontra, sama sa kalayon, alirong-alirong, once nga makita opportunity, dakmalon ta. So, dapat magpakalig-on ta sa atong pagtuo diya sa atong labong makagahom, kay dili ra ikaw ang nakasinatian nga experience, kundi sa katong mga tao tanan nga nagbalik sa loob sa atong labong makagahom. Tanan nga mga tao nga makita ni nga weak, matak na siya. So, muna mga igsunan nga dili ra ikaw ang gisulayan. So always remember that. So unta nga mga kaigsunan nga kani nga mensahe makahatag og dugang kaalam o kalinaw sa tuwang dagta sa kinabuhi mga kaigsunan. Gi-share lang ako ni mga kaigsunan because dako na sa impact sa akong kinabuhi mga kaigsunan. Always remember that mga kaigsunan. So mga kaigsunan, always ato hinumduman nga atong labang makagahom. Simbahon nato og ang puuan siya. Muna mga kaigsunan, ayo kalimot og God bless you always. Keep safe.